Tulong ka mga tao naangol dihang nabangga ang ilang gisakyan sa ilang gisundan nga trailer. 41 ka mga eskwelahan gitugutan nga mo increase sa ilahang tuition fees. Lalawigan sa Sugbo, nagplano nga ipaubos sa state of calamity. Balaod nun nga nagdili sa mga bata pagsakay og motorsiklo, hapit na maaprubahi sa Senado. Lalaki nga problemado, niambak sa taytayan sa Mactan. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani na mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Miyerkules petsa 13 sa buwan sa Mayo tuig 2015. Akos Dennis Tanok. Amo nang heto na mas sa iyong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gitaybaw sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga kontrolado pa ang sitwasyon sa 33 ka mga local government units nga nakasinatig epekto sa huwaw. Matud sa pangu sa PDRRMO, dili pa ang ngayang ipaubos sa state of calamity ang lalawigan. Jinky Rosit, Sugin Limi. Dili pa ngayang ipaubos sa state of calamity ang lalawigan sa Sugbo, bisan pa man nagpipila sa mga kalungsuran ang naapektuhan karon sa huwaw. Sa kapin 50 ka mga syudad ug lungsod nga sakop sa lalawigan sa Sugbo, nasuta nga 33 na ka mga lugar ang naapektuhan sa huwaw nga nasinati karon sa nasod. Sa Water Summit kagahapon nasuta sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga labihang naapektuhan sa sobrang kainit sa panahon mao ang mga agricultural crops tungod sa pagnihit sa supply sa tubig. Giingong hinahinay ng miuga ang mga tinubdan sa tubig sa tulo ka mga lungsod nga sakop sa isla sa Bantayan, ingon man ang lungsod sa Borbon sa amihan ng Sugbo. Samtang ang kalungsuran sa Dalaget, Alegria, Alcantara, Minglanilla, Hinatilan, Sambuan, Bulhoon, Oslob, Dakbayan sa Talisay ug Naga ang naapektuhan sa habagatang bahin. Matud sa pangu sa PDRRMO Baltazar Tribunalo Jr. nga bisan pa man sinasinati karon di pa ngayang ipaubos sa state of calamity ang nahisgutang mga lugar. Karon atong gihangyo nga balik mo sa inyong local government unit unya kung dunay panginahanglan nga is i-declare na to ang state of calamity tungod kay dunay panginahanglan or dili na kaya ang paghatag sa supply sa tubig ngadto sa pangilan sa mga tao, so adto na nila. Una nang gibutyag sa buhatan sa pag-asa nga hangtod hinapos sa tuig masinati ang kainit sa panahon, mao nga awhag nila sa publiko nga magdaginot kanunay sa tubig. Kung di gid ni siya muuwan in the coming few days, doon na gina sa impact sa presyo, doon na impact sa panglawas, kunya doon na po impact sa matang sa panginabuhian sa mga tao. Sunod semana, gitakdang magtagbo ang Provincial Disaster Council aron hisgutan ang mga findings ug recommendations kabahin sa problema sa El Nino. Jinky Rosit, News 5. Magtagbo sunod semana ang Hunta Probinsyal sa lalawigan aron hisgutan ang posibleng pagdeklarar og state of calamity aron magamit ang calamity funds ug masolusyonan ang epekto sa huwaw. Sugin ni Ryan Sorote. Sa gipahigayong Water Summit sa Kapitolyo kagahapon, napanglantawan ni Cebu Governor Junjun Davide nga dunay basehan nga ipaubos sa state of calamity ang lalawigan tungod sa nasinating huwaw. Matud niini, kinahanglang pangandaman ang short o long-term plans aron maminusan ang epekto sa kainit sa panahon. Mga sunod semana magtagbo ang Hunta Probinsyal aron hisgutan ang posibleng pagpaubos sa probinsya sa state of calamity aron magamit ang disaster funds. So kung wagi ulan or below normal ang rainfall by the rainy season, then that parang ako muna na ang critically ayo. But of course, we need to plan now, no? Para karon. Awag sa PDRRMO sa mga apektadong dapit nga maningkamot nga maminuso ng epekto sa huwaw uban sa pasalig nga tabangan sa Kapitolyo. Kinahanglan magikan sa matag komunidad ang mga solusyon pagbatok ini sama sa pagsaod og di pag-usik-usik og tubig. May musab nga ipaubos sa mga barangay officials og mga LGUs sa state of calamity ang ilang mga dapit kung kinahanglan aron daling masolusyonan ang ilang mga suliran. Nasayran nga di pa alarming ang sitwasyon sa lalawigan karon apan side ang Kapitolyo nga mas mo grabe kini. Problema sa El Nino, problema sa walay tubig, nindot atong ibalik po dito sa mga barangay gyud, no?
Miabot na sa 40 ngadto sa 50% ang nangadaot nga makaumahan sa probinsya. Kuno galing mapakyas ang pagpangandam sa Kapitolyo, dunay halapad nga contingency plan nga giandam ang PDRRMO. Lakip ini ang paggamit sa mga fire trucks sa Bureau of Fire Protection ug tanker sa Metropolitan Cebu Water District aron mosupply og tubig. Apan kun magkuwang, mapugos sa paggamit og mas gastos nga solusyon ang Kapitolyo sama sa desiltation. Kaya nga to karon is arita sa pag-edukar sa mga tao, pangandam mo diya, at the same time, ang sunod na ang makinarya, doon na batay kwarta. Ryan Sorote, News 5. 18 ka mga bayot ang mipaubos sa rapid HIV test nga gipahigayon sa Barangay Dulho, Fatima, Cebu City kagahapon. Sila ang labing unang batch nga nakapahimo sa libreng HIV test nga gihimo sa usa ka non-government organization nga inabagan sa Department of Health ug World Health Organization. Drinky Receipt Suginlimi. Si alias Rose, 19 anyos, usa ka mahuyang tuyong mianhis sa Barangay Hall sa Dulho, Fatima kagabi aron mopaubos sa rapid HIV testing. Importante alang kaniya nga mahibaw siyang tinuod nga estado sa panglawas labi na kay 15 anyos pa siya nagsugod sa pakighilawas og lalaki. Maayos sila kay nakatabang ba sila sa tungkuan isig ka tao kay labi na libre ang kuan HIV testing kung as well as kung ato ka sa mga hospitals or private clinics na ba siya bayad. Inabagan sa Department of Health ug World Health Organization ang NGO nga Cebu Plus mitala og 18 ka mga mahuyang nga nagpa-screening kagahapon sa maong barangay. Wa nila gibutyag ang resulta sa test ngadto sa mga tigbalita kung dunabay nagpositibo o wala. Apan matud nila, importante ang mga screening tungod sa nagkataas nga ihap sa mga tawo nga nagpositibo sa HIV tibok nasod. Screening lang man siya, if ever mag-reactive sila, ang remaining blood samples ipadala na mo sa Central Laboratory sa Manila for confirmatory. Kanya mga pinakataas na isa ka buwan pagbalik diri diha may bawan if positive gyud siya or unsa gyud negative ba. Target sa Cebu Plus ang makapahigayon og libreng HIV test ngadto sa 11 ka mga barangay sa syudad sa Cebu. Ang labing bata nga nakapascreening kagahapon 17 anyos samtang ang labing tiguang nag-edad og 70 anyos. Matud sa Cebu Plus nga ang magpositibo sa HIV test mahimo nilang patambalan og libre. Naka-base ang among main treatment hub sa Vicente Soto na asad may satellite treatment hub sa City Health. Jinky Rosit, News 5. Usa ka programa sa Department of Health nagsuporta sa mga drug addict aron ilang masumpo ang pagkatap sa HIV. Gihimo ang dakbayan sa Sugbo nga pilot area sa sekretong programa nga gigastuhan sa World Bank ug Asian Development Bank. Ani ang special report ni Andrea Patenya. Ablihan ang syringe, buakon ang Nubain ampule ug i-extract ang solution gamit ang syringe. Ug sama sa mga nurses o doktor, yano ra nga i-inject ang dagong sa nanglagom na nila nga mga ugat. Apan di nurses o doctor sila alias Roy ug Mario, kundi mga drug dependents. Sa sabot nga taguan ilang tinuray nga identity, misugot silang duha nga paliliun ang News 5 sa tipik sa ilang kinabuhi nga nagsentro sa ilang pagkagumon sa gidili nga drogas ning special report nga giuluhag. Tusok-tusok. Buho ang tawag nila sa suyupanan diin sila sagad dig-inject. Apan usahay, dinhi sila magpakahay sa mga baratuhon nga lodge. Gikan ang nanuyop og shabu ang duha ug second part sa ilang session ang pag-inject og Nubain aron pagbalanse sa tama. Unsay nabati niya? Wala ko ano, buwan lang ko ya. Oh. Santin ko na. Tuyop pa, sidang ang mata. Kasi utang mo libre lang, di mo sidang ang mata. Ako kung kayo naman ng sa akin imported nga kuan ba kanang bino. Ako sa ka kuan mga sa ka alpons baso. May buna sa dali sa Dinhi sa Pilipinas, gi-classify isip usa ka dangerous drug ang nalbuphine hydrochloride o Nubain.
Usa kini ka pain reliever nga di basta-basta mapalit kung way yellow prescription form gikan sa usa ka doktor nga dunay S2 o dangerous drug license. Apan bitbit lang ang 300 pesos ug way reseta, nakapalit dayon og usa ka Nubain ampule sila Roy ug Mario dinhi sa barangay Camagayan sud lang sa 5 ka minuto. Matud pa, wa nay pili ang mga tigbaligya og drogas dinhi, hamtong man o mga bata. Gani ni atong Hulyo 7 ni atong miaging tuig, 76 ka Nubain ampules ang nakumpiska sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch gikan sa duha ka managsuong babay nga nagpangidaron og 15 ug 13 anyos sa maong barangay. Laing batang drug pusher ang nasikop ni atong Setyembre 26 sa CIB nga namaligya gihapon og Nubain ampules. Gawas nga dali nga mapalit ang drogas, sayon ra sab makakuha og syringes sila Roy ug Mario. Gani, libre ra kining gipanghatag dinhi sa ikaupat nga andana sa Camagayan Barangay Hall. Ang libreng distribution sa mga syringes lakip sa operational research sa Department of Health nga gipunduhan sa World Bank ug Asian Development Bank. Kaniadto, dinhi sa opisina sa Cebu Plus Sud sa Cebu City Health Building ipang-apud-apud ang libreng syringe apan gibalhin kini dinhi sa Camagayan Community Care Center kun KC3. Nakalapas man sa balaod ang pagpanghatag og drug paraphernalia apan ubos sa Board Resolution number 298 nga giluwat ni Dangerous Drugs Board Chairman Antonio Villar Jr. ni atong October 8, 2014, gideklarar nga safe zone ang KC3 busa di makapanakop ang mga pulis dinhi. Ang maong resolusyon nag-aprobar sa implementasyon sa maong pagtuon sa DOH sud sa duha ka tuig sugod ni adtong Oktubre. Usa sa component niini ang Needle Exchange Program, diin hatagan og bag-ong syringes ang mga injecting drug users kung makapresentar sila sa basiyo sa ilang ginamit nga syringe. Nakitaan sa DOH ang panginahanglan niini tungod sa nagsakang kaso sa HIV/AIDS dinhi sa Sugbo gumikan sa people who inject drugs kun PWIDs. Sa dato sa DOH National Epidemiology Center, 53% sa people who inject drugs sa Cebu City ang positibo sa HIV. Samtang base sa pagtuon sa Cebu City Social Hygiene Clinic, misaka na ang HIV transmission gumikan sa injecting drug use ngadto sa 76% ni atong 2013 gikan sa 10% ni atong 2008. Sugod tuig 2010, injecting drug use na mao'y nag-unang hinungdan sa HIV sa Cebu ug ikaduha na lang ang sexual transmission. Sa latest DOH statistics karong February 2015, number 2 na ang Central Visayas sa labing daghang bag-ong HIV/AIDS cases sa nasud, diin injecting drug use gihapon mao'y nag-unang hinungdan. Kini ang nagtukmod sa DOH sa pagbugna og mga estratehiya aron mamenosan ang mga kadaot nga makuha sa mga drug users sama sa HIV. Ang Needle Exchange Program nahimong epektibo sa pagpakunhod sa HIV sa ubang nasud, mao nga gi-adopt kini nila sa Barangay Camagayan, ang pilot area alang ning maong programa sa tibuok Pilipinas. So, naatay ginatawag og concentrated epidemic. So, munang nag-create ta og unsay possible recommendations nga atong mabuhat no to really focus on the prevention of STI and AIDS. Sa HIV ra gid sa prevention. Ang Cebu Plus, usa ka NGO nga nagserbisyo sa mga HIV-positive patients, di buot mo komentaryo sa ilang partisipasyon sa Needle Exchange Program kaniadto. Apan matud pa, tinguha nila nga di na madungagan pa ang mga pasyente nga mataptan sa maong sakit dinhi sa Sugbo. Kay dili ni gusto nga moabot ang time nga usa sa party sa amo ang pamilya o usa sa among mga friends na maapektuhan pod aning condition. Apan ang programa, nakadani og daghang mga pagsaway, sama kang Cebu City Anti-Drug Abuse Council Presiding Officer Attorney Paul Waminal, nga kani Undersecretary sa Dangerous Drugs Board. Ang ilang principle, ang concept of harm reduction program nga, okay ra maghikog ka, basta ayaw na paggamit og blade nga taya. Ang gamiton ng mga blade ka ng bag-o mo nang among gihatag ron. Kaya yung mga mi sa during the exam session, di pumutana sila. O unsay matabuan ng mga tao nga gitagan ni og kanang mga drug injecting users, tagan ni og dili mo tulapin dito. Ang mga mata hindi po na sila. Pasabot dahil nga wala gusto compassion and mercy sa mga tao nga ilang ding tabangan ni kay Mato ni Waminal, daw nag-promote og drug use ang DOH ug ang problema sa HIV ilang gisolusyonan pinaagi sa lain usab nga problema.
Angay matud pa nga i-focus ilang mga programa sa pag-awhag sa mga tao sa paglikay sa drug use ug sa pag-practice ug safe sex. Apan giklaro sa DOH nga di lang ang needle exchange program mao'y component sa ilang research, kay lakip sab sa programa ang medical evaluation and treatment, counseling, HIV testing ug psychosocial intervention. Nihangyo ang News 5 nga makabisita sa Camagayan Center aron pagsuta kung gibuhat ba kining mga serbisyo, apan si DOH Central Office Director Dr. Eric Tayag Racono ang makatugot ni ini. Wa mi reply sa among email si Dr. Tayag kabahin ni ini ug wa sa magpa-interview atul sa iyang pagbisita sa Sugbo. Maisip nga gisekreto gyud maayo ang implementasyon sa maong programa ug taliwa sa mga pagsaway, gikalipay kinig maayo nila ni Roy ug Mario. Mas maayo gali na may mga yung paliton pa lang ni. Makaiwas po dito. Makapaiwas pa dito ka ng HIV. Sa 15 katuig nga drug addiction ni Roy, kaduha siyang napriso tungod sa drogas. Samtang sa 39 katuig nga addiction ni Mario, katulo siya nadakpan tungod sa drugs ug kausa tungod sa homicide. Matod sa kapulisan, hangtod nga dunay drogas, dunagyoy krimen. In the conduct of our raids, in the conduct of our search, ang dami ring baril na nakukuha namin. Napaubos na sa rehabilitation program ang duha ug matud pa, dako kinig natabang kanila kaniadto. Oo, katabang ako. Pag sunong gamay mo, pag gawas itong nakuha mo, hindi sunong lawas. Mao nga panawagan ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella. So instead of concentrating the funding on the distribution of needles, which will also create more problem, why don't we use the amount for the construction of rehabilitation centers and the hiring of experts? Sa pagkakaroon, dunaray duha ka government rehab centers ang Sugbo. Usa ang anaa sa Argao alang sa mga lalaki nga mo accommodate og 50 to 60 patients ug usa sa Mandaue alang sa mga babay nga mo accommodate og 30 to 50 patients. Busa, di gyud kini paigo alang sa tanang drug dependents kay sa 2013 statistics pa lang daan sa DOH, 6,000 na ang natalang people who inject drugs sa Metropolitan Cebu ug 2,000 to 2,500 sa Cebu City. Wa pa kinilabot sa mga mugamit ug uban pang klase sa drogas sama sa shabu. Ug bisan pa man og government rehab centers kini, daghan gyapong mga kabus nga di ka-afford ni ini kay upon confinement, kinahanglan na silang mubayad og 18,000 pesos samtang 7,000 pesos ilang bayranan matag buwan. Samtang sa mga private rehab centers, anaa sa 20,000 pesos ang labing barato nga monthly payment nga gikinahanglan. Mao nga sugyot sa kadak ngadto sa mga LGUs nga magmugna og outpatient drug rehabilitation program sa matag barangay aron wa nagyoy bayranan ang mga kabus nga drug dependents nga di pa bayolente. Ug aron di na kinahanglang magpa-rehab, unsa man gyud ay ang solusyon sa pagsumpo sa illegal drugs. Batod sa kapulisan, pulo street pushers ilang madakpan kay lisod kumbiktuhon ang mga drug lords kay di sila ang tigupot sa drogas nga mauuntay magsilbing ebidensya sa korte. Matud pa, masumpo ang illegal drugs kung wa na say mamalit ni ini. Nakikita nyo, napakarami na ng huli. Tinatanong nyo kami, bakit tuloy-tuloy pa rin? Because there is a demand. Apan kung sila Roy ug Mario ang pangutan-on, diha ara sila makaundang kung wa nay mamaligya og drogas ug kung makakita sila og tarong nga trabaho. Makaundang o kanang ipalayo stay sa kanang area nga sa kuan. Pero samtang nakakadihan ko yung Nag-isip. Ang kambot na ako, wago punta nga, wago na ayaw bisiwa ba? Kusitwas kwarta ba? Nang bilang katibaw ko, makaundang ka ni. Apan samtang duna pay supply ug demand sa drogas ug samtang padayong giimplementar ug gisaway ang needle exchange program sa DOH, awhag sa kadak ngadto sa komunidad sa pag-report dayon kabahin sa drug users o pushers ngadto sa mga otoridad. Simple kayo na, daghan kayo na sa itong barangay lang. Mismo ang itong layos barangay, kapila yung magsipanan. Di ba mo reklamo ang mga tao? Okay rin ang kuno, kailang kaila. O na, kanay mga ginikanan mismo, sila yung motolerate sa gani, usa sa mga problema. Ang ginikana, the family, may katapusan mo ang kung nilang anak adik. Kanang mga ito problema sa manawag na ko, mga tuskosap. Kanang buwang na ilang anak.
Samtang mato ni Dr. Rene Bolieser sa Human Life International, ang education kabahin sa sanctity of sex ug mga kadaot sa drug use, kinahanglang magsugod sa tagsa-tagsa ka mga pamilya, hilabi na nga daghan na kaayong kabatanunan karon ang sexually active. Among the men who have sex with other men, labi na mga batanon, they're so hot with multiple sexual partners, unknown sexual history. Was lagi bawon sa mga background ng mga bata, nga ka-sex nila, how many encounters in 1 month, in 1 year, plus knowing the fact na nagtuon yung mga bata or particular group of people nga normal naman ni siya nga akron. Bisan ang Katolikong simbahan, nahagit nga dugangan ilang catechism efforts, karon nga nagpadayon ang pagsaka sa mga kaso sa drug use ug sexually transmitted diseases. It is also an opportunity for the church again, or a time for the church to seriously also reflect on the problem. Haron doon na pa siya mas mahimo kay sa iya lang gihimo karon para niining mga butangap. Tuod man ang gubat batok sa illegal nga drogas, dili ra away sa usa lang ka ahensya. Mas ligod ang puwersa alang sa pakigbatok niini kung anaa ang pagtinabangay ug ang dedikasyon sa tanan. Andrea Patania, News 5. 30% sa mag-uuma sa Bohol ang apektado sa kakuwang sa uwan. Gisugyod ang cloud seeding aron di maapektuhan ang ilang pagtanom sa humay. Mubalik si Andrea Patanya. Kay ang procedure magud-ana Kipaibaw sa Department of Agriculture nga nakig-alayo na sila sa Provincial Agriculture Office sa Bohol alang sa posibleng pagpahigayon o cloud seeding karong buwana tungod sa mild El Nino nga nasinati sa nasud. Sa assessment sa pag-asa, usa ang Bohol sa mga lalawigan nga nakasinati og drought kun tulo ka sunod-sunod nga mga buwan nga way below normal ang rainfall o ubos sa 60% gikan sa normal nga rainfall. Ang Bohol na ilhan nga maoy largest rice producer sa Central Visayas. Kung makaluwat na og formal request alang sa cloud seeding ang lokal nga kagamahanan sa Bohol, i-forward kini sa DA ngadto sa Bureau of Soils and Water Management. Gipasabot ni DA7 Regional Director Angel Enriquez, nakuti nga proseso ang cloud seeding kay risgo kaayo ning buhaton ug minilyon pagyud ang gasto. and it's very risky on the part. As a matter of fact, if I remember right, there were two personnel from the Bureau of Soils and Water Management who really died, I think last year, because they conducted the cloud seeding. Kung ano magud na siya, ang plane musud sa kanang clouds, then butangan na nila og asin. Si Alvin Mante sa Bohol Rice Processing Complex mipahibaw nga apektado ang 30% sa mga mag-uuma sa Bohol ug kung magpadayon ng El Nino hangtod sa katapusan sa tuig, kinahanglan na gyud silang mangita og laing panginabuhi. Muna yun ang farmer di sa jud magtanong ma'am ngayon sa may atong kasiguruan nga makaproduce ta sa atong expectation. Mangitag laing option, another livelihood na lang. Uyon si Mante sa cloud seeding, apan matod niini, kinahanglan kinig tarong nga konsultasyon sa mga eksperto kaysa ilang nasinati kaniadto ang nabubuo nga uwan gumikan sa cloud seeding, wa matumong sa ilang target area. Usa sa mga maapektuhan kung di yun mag-uwan sugod karong Hunyo, mao ang pagpananom ni ining Bohol rice nga nagsugod na untag lambo, pinaagi sa tabang sa Korean International Cooperation Agency (KONCOICA). Lakip kini sa mga produkto nga gipamaligya dinhi sa tabo sa Banay sud sa DA compound hangtod karong Biyernes. Mapalit sab ang mga organic vegetables, food supplements, native furniture ug fresh Carabao's milk. Bisan ang mga namaligya dinhi miangkon nga apektado na sila sa huwaw, apan mipasalig hinuon ang DA nga andam na silang mo-distribute og mga binhi ngadto sa mga mag-uuma nga wa nay ikapalit. Pahimangno sab nila sa pagpili og mga drought tolerant crops ug pagpa-immunize sa ilang mga binuhing hayop. Andrea Patenia, News 5. Unom na nga angol dihang mibangga ang ilang sakyanan sa gisundan niini nga trailer sa Mactan Bridge. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Mayong pagkapasok ni ining Montero Sports sa luyo sa trailer kaganiyang kadlawon dinhi ni ining dulhugon nga bahin sa Marcelo Fernan Bridge sa paingon sa Dakbayn sa Mandaue. Ang mga naangol mao silang Rochelle Rica, Eugene Bautista, Jivan Lopez, ang driver nga si Dexter Suarez, Dennis Tugbo ug Gamil Tulas. Matud pa sa higala ni Rochelle Rica nga gikan nag-inom ang mga biktima sa may tamiya sa Dakbayn sa Lapu-Lapu. Wa na makabantay ang driver sa nag-una nga trailer ug napasok sa luyo nga bahin niini. Nakainom sila gihatod siya. Dili unta siya musakay ka nakainom baya. So gikan tamiya ni sila. Practice siya. Moto gihatod na lang. Unya ang driver daw kuno nagsayaw-sayaw wa kabantay stop.
Hubog man kaayo. Ang driver sa trailer nga si Eduardo Nilias miingon nga kusog nga paka na lang ang iyang nadunggan. Wala kay magbahada na ko diri ma'am, hinay ako ana ba. So si kalit na nagpaka ang akong kuan. Ihandos ko kuya wa ko yung nagkuan sa ko kay ni kusog akong dagan nga hindi sinay. Ni kusog na noon, bada tagbaw kog timon gud. Nya mo ang motor na ang motor nga naay napasok sa ilaw. Mato ni Piotr Rolando Gilido sa Traffic Division na ni mahong bino ang mga sakay sa Montero. Makita mo to kasi maog ilimnon ang tanan niya pasahero including sa driver. Pag impact napita katong iyang doong mo nga naguyod doon dito. So kanig yung Montero may kuana ni sir. Montero gi ko nani kanang responsable sa Itabo. Leslie Camina Divistil, News 5. Naaprubahan na sa Commission on Higher Education ang tuition fee increase sa 37 ka mga tunghaan sa tunga-tungang Kabisayan. Ryan Sorote, Suginlimi. Isip justification o mong rason sa mga eskwelahan. Nagrally at tubangan sa buhatan sa Commission on Higher Education ang mga kahugpungan sa mga tinunan sa Sugbo aron batukan ang pagpausbaw sa matrikula sa umaabot na school year. Apan wa na sila'y nabuhat og igo na lang silang ngayo og lista sa 37 ka mga universities o colleges sa Central Visayas nga natugutan sa CHED og tuition fee increase sugod sa pagbukas sa klase. Kami mag-increase, approve ng increase na yan, may certificate of compliance of the previous increase. Ang 37 ka mga tunghaan, tipik lang sa kapin 500 ka mga tunghaan tibok nasod nga giingong nangandamsab sa pagpatuman sa K-12 program sa DepEd. 298 pesos ang labing dako nga usbaw sa matrikula ug ang labing ubos 11 pesos matag unit. Wa pa ma-finalize ang per unit increase sa tuition hike ug pa din pagkining gituki apan target nila kining mahuman sa di pa magsugod ang klase. Rekisito sa application sa usbaw sa matrikula ang pagpahigay ug consultation sa tanang stakeholders sama sa matinunan nga mo'y labing apektado. Apan duda ang 8 pundok kay sagad sa mga student bodies ang wa tarunga og konsulta. At kung halimbawa yung mga development programs ng eskwelahan, hindi naman sapat yung increase. But on the other side naman, baka hindi kayang ibigay ng mga estudyante. So there are so many sides na dapat nag-uusap nito. And the minutes nitugot og ni-encourage ang CHED sa pagpasaka sa tuition. Gilagway sab nila nga wa sa panahon ng usbaw kay di pa igo ang suhulan ug nagkamalsab ang mga paliliton. Pasangil nila nga pagpangwarta lang sa mga pribadong tunghaan ang dugang matrikula nga di makita sa ilang mga pasilidad sama sa classrooms o laboratories. Tanang paliton ron increase, mga boarding houses, mga school supplies. Dakong tipik sa usbaw mao ang pagpasaka sa sahulan sa mga magtutudlo o pagpalambo sa mga school facilities. Kuno galing di mabatyagan sa mga tinun-an ang kausaban sa ilang tunghaan o mausbawan ang sweldo sa mga magtutudlo, mahimo silang mureklamo sa CHED. Ryan Sorote, News 5. Gimando ni Cebu City Mayor Michael Rama sa Disaster Office sa pagpahigayon ug inspeksyon sa mga buildings sa dakbayan sa Sugbo kay kini human na suta nga daghang karaang building sa syudad ang peligro sa linog kay kasagaran niini natukod sa wa pa ang year 1992 diin wa gipatuman ang Building Code of the Philippines. Matud ni Konsehal Dave Tumulak kinsa mausab ang panguo sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council nga kung dunay linog nga intensity 7 nga susama sa nakakusog sa linog sa Sugbo ug Bohol ni atong 2013, posibleng dunay mahugno nga karaang building. Si Mayor Rama miawhag sa mga tag-iya sa building nga i-retrofit kung pagpaligon pag-usab sa karaan nilang building. Sa sayo pa lang, di pa na mahitabo, makapangandam na ang mga tag-iya o mga building nga makapalig-on sa ilahang mga building, especially those buildings who are built before 1992 sa new building code. Especially those buildings na doon na damage during sa last earthquake sa Bohol, kinahanglan i-retrofit. Lalaki nga wanted tungod sa pagpanglugos sa 14 anyos nga batang babayi na dakpan. Nasikop usabang usa ka lalaki nga suway nga misibat sa usa ka checkpoint. Lastly, Caminado Vistil, Suginlimi. Nadakpan sa mga sakop sa Marigunon Police Station ang usa ka tawo nga nagdala og ginadili nga drogas at usaw sa ka checkpoint. Suway unta nga miikes sa checkpoint sa may Kagudoy area, Barangay Basak, Sinuel, Mariano, Lisundra, apan nadakpan sa mga pulis nga nagatang sa unahan. Nakuha gikan sa utility box ang motorsiklo, ang usa ka gamay pakete sa shabu, 10 foil og nilikit nga marijuana.
Tabangan kita kung ano. Ha? Sa checkpoint, na-speed up siya, pero na-corner siya sa membro sa na-contact checkpoint. Samtang nadakpan usab sa mga sakop sa Marigondon Police Station ang usa ka lalaking nag-atubang og kasong pagpanglugos. Adunay warrant of arrest nido intud tungod siyang kasong pagpanglugos sa usa ka 14 anyos nga batang babay sa Basak Lapu-Lapu niadtong Hunyo tuig 2012. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Duna na sa tawo nga miambak gikan sa ikaduhang taytayan nga nagsumpay sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandaue. Swerte nga naluwas ang mga lalaki sa usa ka mananagat nga atol ng isda. Ryan Sorote, Sugin Limay. Daghan ang namahuway din sa ilawom sa Marcelo Fernan Bridge. Habig sa dakbayan sa Lapu-Lapu pasado alas 11 kaganyang buntag, diyang dunay miambak nga tao gikan sa taytayan. Giilang miambak nga si Jonathan Cagot, 32 anyos lumad nga taga Sitio Pasteur, Barangay Sangi, Dakbayan sa Toledo. Makita sa surveillance camera sa maong taytayan nga miambo sa railing si Jonathan usa pa milayat. Nasaksihan sa managat nga si Rodelio Gonzales ang maong hitabo nga mausay unang miluwas sa maong lalaki. Ang lakili nga ay doon nga fisherman nakakita sa pag-ambak, iya dayon na rescue, meaning wala yun naunlod ang tao. Nakasulti pa sa Maritime Police si Jonathan apan ila kining hulagway nga was insaktong pangunahuna. Nasayran nga pinaagi sa pamahayag sa mga lalaki nga milangoy kini sa Mactan Channel o nabangalan sa Philippine Coast Guard o gida sa ilawom sa taytayan ganihang buntag. Wa kini mahimutang og misaka sa taytayan o nag-istambay hangtod nga milayat. Gusto gud niya siguro purpose ato. To inis life jud kay wa naman nilangoy, meaning nagkalumo siguro to. Niambak siya magani na agian sa nakitaan niya agad sa tungod ang fisherman. Kasamtang nga naa sa Vicente Soto Memorial Medical Center si Jonathan, human nakaangkon og kadaot sa iyang lawas. Matud sa Maritime Police nga nagkadaghan ang mga milayat sa taytayan. Hinuon, kanunin nilang gimonitor ang mga tao nga anaa sa ibabaw sa bridge o kung magdugay ila kining sitahon, pinagi sa mga trumpang nga anaa sa tulay. Nasuta, nga tunga na lang sa 40 ka mga CCTV camera sa taytayan ang operational, kaya ang uban, dunay problema. Ryan Sorote, News 5. Gisugda na sa mga sakop sa Cebu City Hall o Cebu City Traffic Operations Management ang pagpanghakot sa mga butang nga naa sa impounding area sa may Block 27 sa North Reclamation Area. Ipamalhin ang mga butang sa bagong impounding area nga naa sa South Road Properties sa may Motorpole dool sa DPWH compound. Matud pa ang luna sa karaang impounding area sa NRA, himuon nga usa ka park sa Cebu City Hall. Gihatagan ang mga sakop sa sitom og usa ka semana aron paghuman sa pagpanghakot. I-check nila una din sa amo, i-check na to din ug naaban na mo din ug napagani din pwede sila makalukat pero ug wa na din na-transfer na adto na sila katumulikat sa pikas. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Dennis Tanok. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!